Kuha ni mo lawas ba eh. Yun sana ni mo. Workout rin ba yun? Pwede ni mo i-curl mong biceps? Grabe. Lo, pwede ba Iran? Pwede ba? Pwede na ko ah. Pero man ka, okay ra? Okay naman. Okay, ano ba yun? No? Laki naman yung magigam na yun ba? Anong ka-warden man ka? Bayad ka ba yun no? Sama ka. Tingnan ka lalaki ba dili mo? Content ka mag-inunitan. Feel man ako musayaw. Manayaw ta na. Ta, let's go! Tara! Government warning. Tobacco smoke can harm your children. Sir, okay na tingnan ni Sir? Pamantay anak, Sir. Sulok ta! Ay, kan, Sir. Simba. Tagay ta na. Atay tagay bago ra gay tayong simba respeto pag gamay. Ay like that. Sige ka pangutana ba? Way! Way, man, way! Kana ba mangutana ka sa dalan? Which way? Wait! One way. Bay, okay naman. Katawanan man, bay. Ha, bay. Ha, katawanan man. Okay na, bay. Katawanan lagi. Katawanan. Baby, it's not you, it's me. It's not you. Baby, it's not you, it's me. Baby, it's not meant to be. Gotta find myself, baby. What you go ka-expect nga? Ingani ka ka-alcoholic dyan ba? So kasarap na yung ginainom. Ay, shit po! Ito na yung mandira, be! Kaya ta! Ay, John, muna naguro ko, John. Ano sa mana? Facebook. Ay, face bomb. Ay, ganang ginabuhat sa mga laki. I mean, nato mga laki. Kabalo ka na. Sige daw. Binanay ko ni Facebook. Ayaw ba ha? Bay, di ba makikita ka ng mga love life, bay? Unsa may ma-advise ni mo ron sa mga relationship, bay? Trust lang gid bay. Unsa pa man, bay? Trust. Hello guys, kung adlaw guys, kahadlo ko na mo si John May, pero bago na mo siya hadlo ko na mo sa siyang humaton. Nasa Jumi ba? Animal! Ano niya po? Ano pistot? Hala, Rams! Hala, sorry kayo, Rams! Saan ako na lagi ng limpyuhan? Katutang ako! Nami karon sa McDo, unsa may team song sa McDo? Paparapapap Jollibee. Jom sa ito team song sa Jollibee. Ito kong bida ang sarap. Sa Jollibee, you'll wait for me! Ano, Jude? Paalot, Jude? Ay, sud pud uy, para gwapa. Si gwapa. I mean, gwapo para makabingwit pud tag mga ikal dira. Unsa ikal? I mean, chicks, plah. Tumi na kung bakbakaron eh. Ah, grabe, lucky na daw siya. Pwede na. Lucky naman kayo. Si Lucky, uy, Lucky, medyo ko kadududu daw sa solidad. What's up guys? Ang sunod yung asin nga makita kaya ang tinuod na ganyan nga relasyon. Uy, kung saman mo. Napakaalot ako, awa ka niya, mayo kasi naman si Butang Galubra, tanggalabay. Thank you guys sa paglantaw. Like kung ganahan mo sa video, subscribe kung ganahan mo video. Ang shoutout karong adlaw ang Jessica Pinales. Jum, kaon sa mga? Muna, uy, ka-practice ko kay para next time kung makikirba ko kay kabalo na kung Tanggalubra. Lalo na. Saranghe.